Malay mo nga ay, makadanon to pa yung ginwang Jordanita. Jay tulakot mo nyusan nga nakasasidag. Natikay mo sa uwan kapay, pinartida dyan ang kam. So aja darje panunot ko kapay, baka insakay ti puting ban. Paharang-harang kayo tapag nag-aglisi kayo man. Si Kataglisa ito, sakto mo na. Muluong kay nga duwa. Sakto mo na, sa taglisay. Aglisi kayo kiditan na eh, agapapuraak. Papanamya. Kapanso na siguro di palingki ah. Kuwan Sabado tatta, ado magatang di palingki tatta. Dagarot paggatang mau. Huwag kapit, ato paggatang nata, kasil-sildo na di kalman. Sana all. Pinangbayad ko lang di utang ko, di sinuldo di kalman. Kamdama ko malisan bayaw. Kaduanak pa lang ginay. Do kay ni kapay. Apay niya kuantay di kapit. Pangkumang kitaan di tayo nung ko ginay, di ko ganyan pastor tatay. Baybay ama din ng mumbayaw. Kaya na'y sarili na dyan. Kuyugan dakit din, ado pala sa uyaw. Hintay kit din. Yalakit nga. Yalakit din. Apurnada man na yung pinagpalingki ko. Yo! Apay, nagadayo mo tinagaway-wayang ginang mumbayaw. Tigor dado tiruot na. Inya nga root kapit. Damong hapon kaped. Sa bali mga router tapanuno mo. Kaya, kunak man no, Carabao grass. Apay ginong mo, pwede na kahit di lemongrass. Apay tinula ginong kao. Ni Franz nga tamang mangan nga tatiruot. Kidikit din kaped. Kikim mabalyo ajay. Ayuin niya, rupa mo lang gayong kabayo ajay, nagleng kang bayaw. Apunay mo't pinang marderyo kini Franzen. Gapula agrupa nga kabalyon. Ikas-jakas jayon. Franz, sorry. Pasensyakan. Nga kaped, ayusay? Okay. Nay kaped, kinadwaan ka, kadwaan nakto mga kampanya. Huwag kaped, kadwaan ka. No kaya mo ka mapantapay di kalibungan. Mangulago, masalasa. Usan di pa'y bulakid. Apay bayaw, butos na pa'y jay. Ilang nga ka na rin. Apay madikit dig balina. Kidanay ka mangidjay nga taga ka na rin. Gusto din baga ni kapid ko pare. Tama di ko nana ni kapid ko bayaw. Apay adinuya tinang wayway may nong mau bayaw. Tanay, ni, huwag may nong kutan. Amo kita ay, baka nakabulos man ay. Taga nga malasing nga talaga datawa. Nya kaped, adda. Makit-kitam lang orot nga awanan, damagang pailaan. Baka bayaw, nalamot kumaw. Kaped, baka insakay mo't aja egal ala tinwangan. Di kayo man. Sila'y baga-bagayaw, napukpukaw lang orot ginwang kong. Madim ibaga-bayaw, nagsapol tayo tinwang tata. Huwag kaped. Umal-aldawon na eh. Kapudpudutan nan. Kadwandak mo saan? Pagsapulan tayo tata. Amo tayo nga rin inya pagrugyan tayo. Italay, kitain tata, baka rata lang aja ay. Tati kung kunakong kay, nagadaw ta pagsapulan tayo na eh. Hintay ukit din na eh, kumaldawon na eh. Pangkapay makipaling kay. Ay, wunya. Tegar din. Yo. Tayo. Dayon sa ato na bayaw. Kaya pala gini, madi makasirat yung motoritan. Yun, pre.
Hagi na natay mampay lang. Makabanog tigsapol. Pagsapulan tayo mantatan kapay. Gordam mo no din natin pagsapulan tayo kapay. Pantay nga tapadasin di masalasa danong jay kay. Ay statwa di masala sa paray. Kapay, baka inaramid daw nga statwa inuang maun. Tal na kay mga duwa. Mapukpo kaw lagor tanwang kaw. Biyaw, padasin tayo di munyaw. Terbaw center, adunong jay. Madi nga makadanon di nuang ko jayin bayaw. Arti lang nga jay igay. Malay mo nga ay, makadanon to pa yung ginuang Jordanita. Jay tulakot mo nyusan nga nakasasidag. Nitikay mo sa uwan kapay, pinartida di nuang kaw. So agi darje panunot ko kapay, baka insa kay ti puting ban. Nagsosyal mo't nagisakayan dambayaw. Puting ban. Diyak ko mo nagpagpakadwa kanya nga duwan. Kanya lati bagbagayaw. Juk lang aja bayaw. Madi ka lang maangaway. Nyanagan na yung nguya kapay, tapantay man ipablatter di balangay. Yan na balangay. Barangay ko na ma. Nya kapay, nyanagan na. John Rafael. Tunay yung kapay, nagpintas mo tanagan nan. Yan rapay. Nice. Bayaw. Pinabinyagam garoday nung man. Madi pa'y garod. Sakto garod kapit alaam tongod nga ninong, ni Dimsi kinirapang. Lagi jay tumot bagay nga agninong. Sikain tulad nga duwa na. Dapat kapit, adama laninang ata, per by per garod. Di alak to ani. Mitch ni Ruby. Sino na Ruby? Namadyak kam amo aja Ay pinasyar mi din namin sangal daw ni kapit nga birtaw. Wow. Pangkagayam nagpasyar di kayo pinagatugaw. Tugot na kagarod ka damo na panam. Sa kati may sagap apuro ni kapit. Kapay nga nang ibagamot tong kapay. Tarabita mo tang iwa mo. Hindi ka madanagang kapit. Agsublitan to man jayo. Teon. Pagsapulan tayo manggarod at tambayaw. Tanay! Teon! Magmagnatay lang na no, gasolina yung motor ko. Biyaw, sunsama tayo ng mga tanay. Naiwoy, sunsata. Tingnan na siya gan. Woy, nisaw. Man di sango na. Kabisadok ti pasungo natin ang ko kahit. Nice. Anak ng kiting takay. Ay, so, ni John Rafael ataw. May order tatang. Sino nangala? Hindi ka muna sino ti bumulaw. Baka nakabawam lang kapay. Madyak gamin matanda na no sino ti bumulbulod ti nang. Tinakaduda nga bumulbulod din. May sakad dyan kapay. Sa bagay Ursi ka kapay, madi kapag pakpakada ng bumulbulod ka tinuangay. Kanayong kamangawan, kasano ang ordag pakada, di nagpakada din tinuangay. Dulangin tambom kapay. Nay, bayaw, mabaling magayang buludan na to ng maun. Buludok to no maminsan. Pati karitaon, buludag. Dato yan. Dayon, sublidan to maladamdamata. Tegarudan, mamanak pa'y mamalingkay. Talday, taldawan.